Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Kwarog, apay akas na saan arumrumwar ni Marito yang ditabalayda. Talaga mo't asaan arumrumwar, manon nga aldaw. Apay nga ta. Uray siya kadyak mo't nakitkita ni Nana Tuyang. Anya ngay nga ta tinapasamak kan kuwana. Ni ko matatabadong at ipagdamagan tayaw. Manon alawas asan nga imay gimatang dito'y tersenak ni Marituyang. Aya, Uray siya kadyak amaw na niya tinapasamak kang kuana. ni kat. Sa dino ngay nga tati ayan na. Ay, wang nga raod. Jak masipsiputan no lumabas dito'y. Ay, madanagan akpaykit din. Kanayon mo nga minakarikap ti balayda. Wen nga rod kasla ka na yun nga awan tao. Bay amaray. Tabarang lumabas ni kabadong amapan ije bangkag da. Damagak tuman. Mas daaw kami nga men, tasaan mi mo na makitkita ni Marituyang kabadong. Agsaksakit ngamin ni Tuyang kaw, mare. Ha? Anyat sakit na? Ado, mare. Ay, no kasta. Komplikasyon ti sakit na? Kasta nga raw. Ay, kasi mo nga rod Win nga raw, mare. Anyat kan kanan na ngay. Awan la. Ay, isa na mabalin asan amangan. No kasta komplikasyon ti sakit na, masapol ang nasustansya ti kanan na. Pangalangay tinasustansya kanin na, mare. Nagadudita, natangkas ka da prutas. Mabalin ka di ti karni ti manok, mare. Ay, kuwan nang rona no tay native. Karni ti patungay. Mabalin lata, no kayat na. Kaldeng. Nay, aguray ka. Kalding mo ti karo ba day ta nakapagod dita? Iso nga rod tikit kita, mare. Mabalin pa'y siguro kinkwa na ti karni ti baka. Ha? Dayan ay, nakawayway a baka, mare. Ay, baka ni Kapitan Dayta. Marimanang, awan kanumot ti nasustansya akan kanan ni Marituyang kat agsaksakit. Ay sos, ay kaasimot ano kasta. Kunak nga rod kan ni kabado nga pakanan na iti nasustansya amakmakan. Tapno umimbag. Ay katrombang laeng Imbaga kapag sidaan na itinatnatang kan prutas. Win amare, tapno nabibiit apumigsa. Ay, jak amo no sa dino ti pangalaan na itinatnatang kas kada prutas. Tawam mo ti amo kamula da. Ay adayamot ngamin mula da, maray. Ay, no apay mo nga may na nagsadot nga agmula ni kabadong. Ay, anya nga ita, tagsakit ni Marituyang. Pangalaan na nga iti pasidana kang kuana. Jeep, kita ang ni Tata Badong Ayan na. Di man Gaw-gaw atan na di marunggay amula da kapitan. Ni, apay ngay. Imbag kumaano nagpakada. Ay. Ni, san sapay anapnag? Agtiliw sapay yun iti manaw. Ni, ay wun nga agpaiso. Ay, mabit lang tayo nakanawangin. Ay, tatabadaw! Aguli magkakwaraw. Ha? Tadyak pa'y natiliw di kawitan. Kawitan ni Uncle ko day ta. Kawitan na lain nga. Ha? Ay, mula na pa'y day ta marunggay ngayon nalam. Bula na lain nga.
Aguri ka, tatiliwag niya kawitan. Ha? Uy, uy, uy. Maan ka na. Natugmakaw. Tinukmahan ni Tata Badong di kawitan mawang kail. Di tapingaran. Unang kail. Di naglukmag ngay. Paborito pa ang manok na, Jay. Nakita ka tinukmaan na. Apa ang tinukmaan na? Diyak mo Kalpasan ang nagsipak iti marunggay. Tinukmaan na matan di manok mau. Loko na ita. Ay, tinukmaan na matlatan nga uray at daak. Padpadakkelan di enting dayja a manok, Mare. Palpalukmagan na. Kat tiniliw kanumot ni Kabadong. Nay, apay ngay abasta tiniliw na latan kat saan namat atarakan? Ay sos. Jay samat imbagakken kwa na apagsidaan na ni Marituyang itinasustansya makmakan. Tagsakit ka nga raw. Ay, pudno nga taaya masakit ni Marituyang. Ay, jakman ammo mare. Tajakmat nakit kita. Saan ang mabalinti inaramid ni pare ba daw? Wan kapitan. Ngamen, nubaybayan tayo lang jay naramid na ulitan nan tumanan. Una, manok pa yung tikarubo, titiliwan na. Bagbagam kapitan. Ungtak pa saan la bagbaga? Wan rumbang laang kan kwa na amaungtan. Agasam day ta. Pati manokyo, alaan nan. Naturad anang tiliw, tiawanan baan. Padakalag na dyan man. Ay, kwaraw. Ay, abam ni pare ba daw? Ayan na ang kail. Diyan Isungag pa iso di magmag na. Ay, abamon. Tata Badong! Pigsa, takas ladina nang Tata Badong! Payapayam. Ay, na. Daitan, umayang. Agsarita kami iti kumpare. Masaya ta imay ka pare, tagsarita ta iti nalaban. Apay, pare. Tiniliw mo di kawitan na manok ko. Manok ko titinukmaam. Mabali na ka din nga agsaw, pare. Saan? Anda pa ibagak. Aguray ka nga ron na, pare. Tagsangit akpay. Apay nagsagit ka. Ang manok mo tayo, pare. Apay nga ron at tiniliw mo. Kun apay nga agsangit ka. Saan ka gaya mamakaw-awat, pare? Sakti saan ang makaw-awat? Anya ko maturumbang nga awatan. Ang saksakit nga ron nito yung kao. Kastaya pare. Sige. Aristarin na kao. Ibalod na kao. Ha? Nuday tati pagayatan, pare. Diyak maramit na siya pare. Sige. Ipabalod na kao. Nuday tati pagragsakan, pare. Makapasangit di mapaspasabakan ka pare. Una, pare. Umayak mamut makipagsangit ka na kayaw. Magwarog ka kaasin ni Tata Mabadong. Yay! Kaasya talaga. Sige lang. Ang sangit kayo, adwa. Apa si Mardang ka nga agsangit pare? Nalpasa ko na nagsangit. Da kayo langin, adwa. Karug-rugik pa lang. Sinangitan da kayo lang ni pare Badong. Ang awanan, tibasol na. Isumot ko na ni Uncle Kaw, antay. Ay, apay ang napasamak ti kasta. Kat naglawag mat ang nagbasol ni pare Badong. Awan ka nun tibasol na kini Uncle Kaw. Ha? Dari namaan na kayo manan Agsang-sangit pa lang ni Uncle Kaw. Intay! Kasi magti kumpare. Isugayam ang natulad ang tiliw iti kawitan ko na masakit ni Marituyang. Kahit makipagsangsangit ka matan. Kasi nga. Intay, kumita ka, Ijerwan. Apay? Kumita ka, iti ayan ti balay ni Kwarog.
Ano tararamidan ni Pari Badong iti balay mo, kwaraw? Ha? Ay, sus! Agtil-tiliw mat iti pato atarakan ka. Ay, nakanawaay! Waraw, limabas mo't ni kabadong dito'y tersena, kat adaigam na apataw. Ay, tarakan ko di pato nga igam na kagawad. Ay, kukwam aya. Wine. Ay, isumo lagayam anagap apuraan na. Ay, tinakaw na ti pataw. Nagloko mo day ja kabadungan. Kalpasan na pinagsangit na kami kini Uncle Kaw. Sakmat gayam ti sumaruno at akawan na. Taapay nga minanakisang sangit kayo ngay. Ay, agure ka man kwarog. Ni marituyang day ta sumungan. Ay, wan ngagpaisaw. Saan mo't ang masakit? Nagpartakamag na. Nasiitan laang daytoy dapan ko iti bain-bain, maray. Ha? Aniya? Apay aya? Ay, kano yung baga ni kabadong agsakit ka? Patpatyan nyo day ti abadong. Na, Linuko na kami nga rod no kasta. ay, Ipanaknak kaw, nga awan sakit kaw, maray. Kwarag, ahap. Fly me to the moon. And let me fly among the stars. Talaga nga awan sakit ni Nana Tuyang. Tauray lag sala-sala. Ag sakit ti kasta, ya pa nagkini-kini. na. Agtambling ka man nga rod, Nana. Ay, kwarog, pagtal na ka mamit. Ha? Bakbakitan pagtamblingam. Nungay matukol dagita tultulang na. Ay, kabaulak mo't kit di ah. Kayat mo, tagtambling nga, kwarag. Ay, saan maray? Bakit kan agtambli-tambling ka? Kabaulak. Oh, kayat mo, kwarag, tagtambling nga. Wan man, Nana Tuyang. Ha? Ay, marituyan. Agkini-kini kalat taditan. Ha? Mamati ka mo kanikwarog mag. Nagsala-sala ka ba't ititirsinan ni kagawad ko ng itay? Kapitan. Taim paneknek kaw, nga awan sakit kaw. Tay bagbaga ka nung amin ni Badong ko masakita. Katwan mat. Iso atiniliw na di manok ko akawitan. Tapno anda ka no ipasidanakan ka. Pulaws, ajak naramanan jay kawitan mo, kapitan. Anya? Ultimo karay kay na, jak naramanan a pulaws. Sino nga tinagsida? Ay kat iso ah. Ni Pari Badong? Yay. Idi na si itanak iti bain-bain. Pulaws adinak inas asikasaw. Unay daytan. Uray la kumadanom nga inumag. Dinak pa'y mayawatan. No nagsisinangit kami pa. Sa anak mo't nga grupro pa masakit, kapitan. Ha? Kuna ngamin ni Badong ko asa anak arumrumar. Gayam, sa balay, aramidon na. Apay arimur ka. Nagkunakin ka arumur ka. Ha? Diyak kaya ti maikulong dito'y balay. Manon nga aldaw nga inkulong nak dito'y balay. Inlutok lang dahil pulutan ka. Pimanaw ka. Amo ko no apay nga ibagbagam di tarwar masakit ha. Talaga mo't ang masakit ka. Tiniliw mo jay manok ni kapitan. Kastamatan jay pato ni kwaraw. Ha? Saan ka nga agin? Ha! Badong! Ay, kwa. Papadam. Apay nga agatratras ka, Kwa. Kas lang amin at dabirbiro ka. Talaga nga dabirbiro ka. Jay pang orko, Badong. Unakot ka. Iswa, tumaraya ka. Hoy! Awan ti pagkamangam si Kabadong! Uray ni Kapitan! Amo na tinaramid mo akalukwan! Ilang bang nak, pare? Ilang bang nak? Nituyang ko, pare. Kamkamatan na kitipangaw. Andat basol mo? Awan mo kabasol ko, pare. Awan? Ay, adagayam. Mare! Ay, apay ngayabam ngay, pare. Ay, ibagak nga da ka dito. Ay, sana. Mare! Adda dito ni Pari Badong. Umay mo pang-uran! Wan, Kapitan! Umaya ka! Diyak kanunungan ti madinga aramid mo, paray. Umayan nituyang ko, pare. Umayan. Ay, Umaya ka talaga! ha. Ang sagana kan Badong! Sus! Ay, Badong!
No nasayang at tiaramid mo, masupapakan mo at itipagsayaatan nyo kinitoyang mo. Day takat ngamin, tausarumpay ni Nana Toyang para itikalukwan. Ala sige, ditan tinagipusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ti kakaysuna. Dawanan ang labida tayo, anay! Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Paklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.